Mateo Kapitulo 17. Tapos sa unong kaadlaw, gidala ni Jesus si Pedro ug ang magsuon nga si Santiago ug si Juan ngadto sa usa ka taas nga bukid. Samtang nagtan-aw sila kaniya, nausab ang iyang panagway, ang iyang naong misanag sama sa adlaw, ug ang iyang bisti mihayag sa kaputi. Unya nakita sa tulo ka tinun-an si Moises ug si Elias nga nakigsulti kang Jesus. Si Pedro miingon kang Jesus, Ginoo, maayo nga aniya kita dinhi. Kung gusto ka, magbuhat ako dinhi og tulo ka tolda. Usa lang kanimo, usa lang kang Moises ug usa lang kang Elias. Samtang nagsulti siya niini, usa ka masanag nga panganod ang mitabon kanila, ug unya usa ka tingog gikan sa panganod ang miingon, Kini, mao ang pinangga kong anak nga akong gikahimutan. Pamati kamo ganiya. Sa pagkadungog sa tulo ka tinun-an sa tingog, nangahadlok sila pag-ayo, busa ng hapa sila. Si Jesus miduol ug mihikap kanila nga nag-ingon, Tindog kamo, ug ayaw kahadlok. Sa paghangad nila, wala na sila'y laing nakita gawas kang Jesus. Samtang nang lugsong sila sa bukid, gipasidan-an sila ni Jesus. Ayaw ninyo isulti kamisan kinsa, kining panan-aon nga inyong nakita. Hangtod nga mabanhaw na ang anak sa tao.